exciting when the Vika Spuds are around. So go add more flavor to your day with Jack and Joe Vika. It's more exciting with Jack and Joe. Sarah, oy. Happy birthday! Klaro to. Yup. Napur ka to sa. A few moments later. Salamat ma'am. Okay. Hi Pangga, welcome to my life. Dilibre din ni Ma'am Ophelia kung siya diri sa City Hall at diri. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Salamat birthday. Okay, hapon ko nali nahubog. Yeah. Salamat yun, sir, ma'am. Pas wala. Salamat ma'am Ophelia. Oh, muna nga karong adlaw akong birthday. Oh. Og sa English Bisaya gitawag na today is my day. Mga eskwela pa ang Java. Og shout out day sa ako ang mga staff diri sa office ni Ma'am Ophelia Ilanan. Shout out Joshua. Wash out. Salamat yo, sir. Silbi ra akong pangandoy sa kinubuhi nga tagaan ko gamay kalipay og taas nga kasakit. Lipay na kay ko na guys. Ya, karon ang uban mag-blow og kandol pero ako ang kuan ka ng special nga show nga special sa akong birthday nga karong adlaw kay ngano ang uban magamit kadila ako poskoro. Uy. Happy birthday to me. Sige, ano mo sir? Rolly. Role. Role. Apelido. Rolly, Fernandez. Gratis. Popular. Salamat sir. Kini din si Role. Hi. Salamat sa support. Sa greetings day. A few moments later. Udalan eh.